Ay, hello mga higala. Sabi po papaita. Sus, gitara nga kuan kay inon ako makahalad ako ninyong awit. Sa akong napalit. Kani siya milutso kita ni siya oh. Ug kanon sa orje kani girimurimo ran ako ni. Karon dahil kuan ni Bisintos ra ni kay ngano oh. Oh. Daot ni siya. May license no. Ya na. Ako lang kita ning kuan kay inon ako maangay tanawa ha ba. Tenda oh. Imo ni siyang adjust pero iya baga gid eh. Dili siya sa kuan siya magkayo no. Patita di malasa pagkapalit. Oh. Kana siya grimuremor ako ni kay nawala man ni dire. Mo ni nga. Bisa. Dili gid siya biag sa ako angay dili gid. Nangiyawat ako nga barato-barato nya himan-himan dili gid. Oh. Kirti pa ita bago kayo. Indot ta kayo. Ay mahalat ako yung kabirsong saan na ba? Siya pa. Saan man hindi mo? Ako na ningyayala! Ayaw lang. Sige, ngawin lang siya. Iuli ni tindahan?